Gihisgutan sa atong unang pagbasa ang mga buhat sa mga apostoles, labi na nila ni San Pablo, Bernabe. Nagsigi sila og mag-meeting sila, niya magsangyaw sa mga tao ang tumong nga ang mga tao makaila og Ginoo, makaila ni Kristo, makadungog sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Unsan may sunod nga buhaton or pangandoy aron maluwas, mabag-o ang kinabuhi. Munang daghan kay sila na converter nga mga makasasala, hasta pagani ang kadtong mga dagko kay mga ranggo, mga emperor, mga reyna na nga converter na nila tungod niining ilang pagsangyaw. Pero nganong epektibo man kay silang musangyaw, silang mga apostoles, apil na ni si San Vicente Ferrer, tungod kay ilang gipuy-an ang ilang gisulti. Kanabang atong isulti, atong puy-an, dili tatig pakaaron ingnon. Sige, lingay mong tupad. Ing na tanan gid nimong gisulti, imong yung gipractice. Ing na kano, ing na kanabang tanan nimong gisulti ba, gipractice gina nimo. Kusog man kita mo sulti, labi na inig pangadji na to amahan namo, kusog kitang maingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya tinuod gyud gana. Ha? Tinuod gyud. Napatay isulti diha, amanamo lang sa ta, napatay isulti diha. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Tinuod gyud ka. Wa jud ka karoy gidumtan. Wa karoy tawo nga gilikay-likayan. Wa kay mga tawo nga dali kay nimong singhagan. Nga murag imo lang daog-daogon sama nang imong mga maid, driver, pare, sakristan, imong anak, yano-yanohon lang nimog kasaba, yano-yanohon lang nimog singhag. Ana, muna sa atong tubag sa salmo, ningon ta dire, ug mo say atong gipahibalo sa hagi batbat sa mga stansa, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giyon sa pagpadayag sa Ginoo ang iyang makaluluwas nga gahom, dili pinaagig kusog, dili pinaagig mga missiles, mga bomba, mga fighting jet, mga warships ug uban pang mga makalilisang nga mga armas para igubat. Dili na maong gahoma ang gipadayag sa Ginoo. Unsa man? Ang cross mao ginay makaluluwas nga gahom. Ang tinuod na taong gamhanan nga makaluwas gyud kanang kamaong muantos alang sa iyang isig katao. Sige, lingiay mong tupad. Ing na andam bakang muantos para nako? Ing na andam kang muantos para nako? Kung andam kang muantos para nako, luwas ko. Luwas gyud ko. Pero imo gani kung atakihon, imo kung daog-daogon, tiwas gyud ko. Daghan na kayrong mga ginikanan di na mo antos sa pagmabdos og laing bata, mao nang mudangop sila ni anang abortion, mudangop sila anang mga pills, mga ligation, condom, di na mo antos. Pero dili sad mo pugong sa kaugalingon magsigi sag tinukhangay. Kay lami lagi kuno na. Bisag kaming mga pari, lamian, mamian na usa. Adi ay kitang tanan. Pero dunay panahon nga muantos ta sa paghikaw sa atong kaugalingon ni anang gitan-aw nato nga murag lami og makatagbaw nato aron ang kadaghanan mahatagan og kadasig, mahatagan og kalipay og kaluwasan. Sama pananglit ako ron, pare. Lami kayo idugdog og babay.
Pangandoy ginanako sukad pa ko 12 years old. Oh, sige jud ko anag pangandoy hangtod karon. Pero karon sa una estudyante pa ko, naman jud ko'y mauyab. Ingon na ko, di ko ni buhaton ang premarital sex kay kaluoy unya sa akong uyab. Kung mamabdos unya ako, wa sad ko'y sige pa kong pangarga, wa pa ko'y trabaho, kay eskwela pa ko. Kutob lang yun, uyab. Ni-active ko sa simbahan, pagka-trabaho na ko, na nako'y kwarta, pwede na yun ko magminyo. Nga akong uyab sad, suod sa kaymi, ko di lang yun ni buhaton, unya na lang ikong magkasal kay makasa sa kus akong gisimba nga Ginoo, unya ni arab ako simbahan aktibo kay kustanan unsa unyay akong mahatag nga example ngadto sa akong mga gipang atiman nga organisasyon sa Legion of Mary, sa choir. Mao sa tuy mo pugong nako, mapariha niya ko anang uban nga way wa mo active sa simbahan, unya magpakasal gabusyad ng tiyan sa kaning-ganing babay. Klaro kaayo nga nakasala. Di ko gusto, anak, di na ko gustong pakauwawan ang akong pangasawon. Gusto jud ko nga proud siya nga inighuman na mo kasal, wa pagyoy nahitabo. Sayang baya anong sa to nako buhata. Pero antos karon na sang napari nako, maingon ko may biya yung itilaw bisag panagsa lang ba. Sus ang ako na sang relasyon sa Ginoo niya, himuon ra ba ko sa Ginoong instrumento padong sa mga tao. Unsa na lang kay akong ikahatag kung masakpan ko sa akong mga parishioners online. Kamo ba? Online o kamo din ni territorial parishioners na aday ko'y gipangtukhang dito, na aday ko'y gipaanakan. Unsa kay impact ni ini sa katawhan. Pugong lang. Usay makahilak yung ko panagsa nganong inani manipag-torture sa tong kaugalingon. Pero og akong tan-awon di ay gamay ra kaayo ni ikumparar sa gibuhat ni Kristo nga nagpalansang gid sa cross bisag Ginoo siya. Ni antos gid siyang maayo para sa atong kaluwasan. Gamay ra nis gibuhat sa mga martyrs sama nila ni San Bernabe nga nagpapriso, nagpa-torture hangtod yun namatay, alang lang yun sa kaluwasan sa mga tao. Muna ningon si Kristo, kamo ang asin sa katawhan, kamo ang kahayag. Ang asin mauginay mo hatag og tawag na natos in English og seasoning, pagpalami. Sa generally speaking ba, ang asin mo itig palami sa atong lutoon. Kung magluto tangwa nagi asin-asin, murag mukulima gyud, pero na special occasions nga di kita mukaog asin, labi nagna-paralyze na prato akong papa wa nagi asin-asin. Pero normally ang asin gyud mo ay mo pabalanse sa kalami sa atong lutoon. Lingay mong tupad ning na naghatag kag kalami sa imong silingan, yung na nakapalami ka, or pwede sa nimo ingnon tanaw nimo nako gilamian ka. Dili na maong kalami ha. Ang kalami kana bang makapadasig sa atong isig katao aron mosimba Ginoo. Kana bang ang atong pulong og buhat makapadasig sa atong isig katao sa pagsunod sa Ginoo. Kita sad kuno ang kahayag. Unsa man ang kahayag, sama ani karon hayag na mutudlo mugiya sa kamatuoran. Og ngit-ngit ang lugar, di ka kakita og unsay naong anang imong tupad. Pero kay hayag man, hastang iyang laway nga wap mauga aw nauga na wap mapahiri, makita nimo uy panrapo diha kay naay kuang padiri habilin. Ngano man hayag man, makita nimo ang detalye sa iyang kinabuhi. Kita sa dunta magda sa tas mga tao padulong sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran,
ang Ginoo. Matod pa ni Kristo, I am the truth. Ana, dili ang pagpamakak, dili ang pagpakaaron ingnon, nabuutan ko nuhay kay ta diri, sutana ko diri, unya dito yawa day kay ko og batasan. Liktor diri, siging kanta-kanta ng salmo, uniform pa, animal day kay binuhatan. Sigig simba diha, kada buntag yun musimba, kada adlaw yun musimba, magnobina pa, nya daghan day kay kontra, daghan kaayog mga gipang libak. Ana. Nige laing-lingi sa imong tupad ina nagpuyo kas atong kinabuhi nga Katoliko. Ina nagpuyo ka. Ako na lang gitingali ning tubagon kay daghan naman kay nga sigig text nako. Padre, unsa may imong comment adtong kasal nga nag-viral? Kamo kakita na sa anang kasala, si Buano man na speaking, di lang ta mo mention og lugar, di lang sa ta mo hingaan sa celebrant nga pari. Nga ang katong maong kasal ni viral kay wa pa in taon tarong og wa pa mahumagpaso ning sugod na ang pari. Ana, ang bride mo giluoy kaayo kay nagka pandol-pandol inta naglisod og lakaw kay paspas gyud kay na hapit na magsugod og basa. Tungod kay pulos sila dunay rason. Matod pa ang pari nag-apas og schedule nya ang kadto sa kunong mga grupos gikasal na late sa schedule o ana unsang istoryahan. Pero ug tan-aw nato ang kinatibuk-an sa maong nahitabo, kinsa ka ang angay mag-una nga mahimong asin o kahayag alang sa katawhan? Kinsa man? Kusga pagyod. Ay ko ninyog daog-daoga. Ay ko ninyog daog-daoga in town. Tinuod na kami yung mga pari. Nga naman kami may leader. Katawhan may gihisgutan, di man tao. May tatong ingon kamo ang asin o kahayag sa tao. Katawhan sa ato pa mas importante unahon gyud ang kalipay ug ang kaluwasan, ang kadasig sa community dili sa personality. Dili ang person, the person, but the community of persons. Mao bitaw ang simbahan, mao'y among gialagaran kaming mga pari. Ang simbahan mao ang community of people. Kaming mga pari mao ang alagad sa simbahan. Ni hural mi ana, midupa mi ni ana, mihapa mi ana, nagpaordina mi to serve the community, not to torture the community, not to disgust the community, and not to insult and put into shame the community. Gisakitan ko sa nahitabo, naluoy ko sa akong igsuong pari, nawa mo practice niya ng gitawag og pagkaasin og pagkakahayag sa katawhan. Ni viral ang maong event, dili tungod kay gidayeg ang maong event, ni viral tungod sa pagsaway sa tibuok kalibutan sa maong aksyon namong mga nagpangulo sa simbahan. Sumusunod nila ni San Pablo, ni San Pedro, ni San Bernabe o uban pang mga apostoles o mga santos. Pero di ko gusto nga mukondem sa maong pari. Atong iampo kay duna sa siya struggle sa iyang kaugalingon. Nasa ko'y pipila ka mga pari, igsuong pari nga biduol nako, nagpatambag sa ilang sitwasyon. Ang ilang kahuyangan mihasol na nila karon, gani gitorture sila, galisod na gani sila katog, galisod na gani sila pahuway, galisod na sila atubang sa katawhan, kay gitorture sila sa ilang mga kahuyangan nga ilang na paundayunan.
Ang sagad gina kong isulti kung moduol ng ako igsoong pari, moingon dayon ko salamat kay imo sa kong gi-remindan Father sa ako sang kahuyangan. Nya ako ding ingnon, tabangay ta Father, practice tag heroic virtues. Nya siya unsa man ang heroic virtues Padre, nako kana bang musangko gid ta nga masakitan ta aron lang malipay ang community. Bahala na kanang maong community, nag-torture, nag-condemn na nato, ato yung higugmaon, ato yung sabton. Heroic patience, heroic humility, heroic love, heroic forgiveness, heroic generosity and charity towards people. Heroic ba? Una din tambag-tambagi ko ninyo kung di na mo dasig nga rin ako. Sa man makadasig pa ba ninyo ning pagpamaligyag salat? Makadasig pa dili na. Kusga. Ayaw pamakak. Kung nakadasig pa ni ako gini siyang padayonon. Kay ang namalit nadasig. Ang ato sanggi tagaan sa maong pinalit sama aning atong SBF dag para sa atong kumbinto, igbabayad dis ato mga contractors, kada nato bayad partial og bayad, lipay in town kay atong contractors bisag wap agid nato mahumag bayad, ilan ang gihuman ang ilang trabaho, wap a mahuman natog bayad. Guol baya na dito sad sa Kapilinya di Fatima kining atong MMHD, lipay sad kaayo nga nakarimit na ta gikan sa atong parokya nga atong na solicit nakarimit na tag 1.2 million. Lipay sad kay dito kay makaparsyal na sila. Nga tuwa sa mga almost 500,000 nga nisod sa dito sa Kapilinya nga MMHD o ila sa tingitong ipuno masing mga makaabot yung mga 1.6 or 1.5 ang atong maparsyal ngadto sa remaining 6 million. Kadako na anang lipay, makapadasig na, nya heroic na, kay dunay namalit na tugslat nga galisod kaayo, labi na karon galisod, hastas pagpamalit og tambal galisod, pero mopalit yung slat para sa community. Gitawag nag heroic generosity. Naaga ni mga masahista, mga buta, mopalit na to og slats. Sayunan mo ana. Ni ano yung mga maayo kaig mata, may kaig trabaho, di kutsi pa, di man gani palit gani, palit. May pato mga buta. Makapadasig ni. Mao na asin og kahayag ta para sa kaluwasan. Practice heroic virtues kinsay maguna ang pangulo. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa ebanghelyo, kinsa ninyo ang gustong ilhon nga labaw sa tanan, sama nako nga pari, labaw jud ko sa tanan panahon sa misa, kinahanglang mahimo siyang sulugoon sa tanan, alagad sa tanan. Kinsa may akong alagaran, ang kanang ni Paso panahos kasal. Naay panahon nga ako ingnon ko Father ang kasal alas 2. Tuan ako dito 1:30, mingaw kaing simbahan. Na kung ano man siya, alas 2:30 pa man Pader. Nya ako din tiksan ang nag-imbitar, nganong ingon man kang alas 2, ng alas 2:30 pa man siya. Ako lang gisiguro Pader aron masayo ka. Naku ako'y nasayo, sila'y nadugay. Nya musugo dayon ang paso mga 5 minutes before sa 2:30. Muabot og hapit 20 minutes ang pagpaso. Di gyud ko kasugod sa misa kay nagsigi pagpaso, sige pagpaso, napay hawk-hawk, tabon-tabon anang bilo, gakos-gakos inana ala sige lang yun, huwat lang yun ko diha ana. Nya hunghungan dayon ko sa mga in charge sa simbahan, Pader ayaw kayog taas sa imong misa kay napay sunod. Nya ako taas ba jud ko mohumili, ayaw kayog taas sa Pader kay naay gasunod nga schedule. Niyag mataas-taas gani ko at tuon ko skilid sige kog anay maglagot ra ba sa kun patyo di ko animal. Pero ila mas ang giapas ang sunod nga schedule si ana-anaon akong gahuwat kog dugay kaayo padali-dalion ko nga karon inig humana sa kasal
manang kasal di sa ko palakton kay mo picture osa nya kay di pa man mo picture og dili maghalok-halok huwat sa ko sa halok-halok ladok-ladok sa kuslaway inighuman nag picture adto na kusluyo magsige na kog huwat-huwat wa magigitunol sige kog huwat-huwat wa gyud wa joy gitunol hangtod tuyuon ginakog agi dito maingon ko adto na ko ha sige Padre thank you jud kay Padre thank you kayo maglakaw ko nako thank you hastang stipend thank you nya nalimtan di ay gipiparan nga stipend tungod sa ilang kabisi atong picture dito bana nalimot na ang tanan og hain ang pari wa nay nagpakialam kung natagaan ba do na batoy kasakyan ang pari maglakaw ra batong pari ana basta nahuman ang among kuan pero ako nga maglakaw maingon ra jud ko heroic patience heroic virtue ana maingon ning Ginoo congratulations ngano bitang wa ka magpakasal pagpari pa more ana nya unsa man na makapadasig na o makapaluya sa gikasal makapadasig purting dasiga nya ang pari unsay nahitabo nadasig moingon dayon ko mao gid ni ang pagkapari human ka nakaalagad wa na kay bili napagani usay imbitaron ko dito ako rutong giwali dinhi imbitaron ngadto sa reception ang tanan idasok ngadto sa suok apil ang pari kay pahuwaton kanusa magsugod ang katong kaon kanusa man mosugod ang kaon kun mahunman ang tanang ritual sa ilang mga pasundayag og mga picture nga mudangat og labing minos usa ka oras. Siging lingkod ang pare dito sa daplin ana siging lingkod kuyog ato mga tao ana to kaon anang mani kana mga budbud mga unsa pa na niya hagnaw na kaintiyan sa pare inom anang tubig sa tuwa magitatoy daghang pagkaon sa di pa na pwede ipakaon kay pata magsugod dayon nya inig abot na tawgon ding pare pader ikay bless sa food wa na ang pare hagnaw na lami ang kaon ana ngano man na heroic patience ato gining tagaag kadasig ang mga gikasal kay kausara gyud kaslon ang tao kanindot nga nagpakasal bahala nagmagutman ko bahala nagmahasol ko bahala nagmaliit ko sa akong sunod schedule basta nagpakasalang mo kaysa magpuyo-puyo mo kaluwasan guna ninyo ato ginang i-highlight dili lang ninduton ang pagpaso o ang pagkasal kung dili kanindot gyud sa kinabuhi sa kinasal kay wa na moy sala nga fornication or adultery ana ato gina Islam dasigon nga magpakasal kaysa mo ingonan may pag magpuyo-puyo kasal-kasal ka di pa ka kang magpaso sugo na sabaan pa ka dito ay lapakasal buras na lag unsa salig na bala sibot salig na kulikta maupay mga istrikto kayo anao na magsulti ana pero ay kon yung sultihi ana ha nga hunong na sa taan ng sulti ihunong tanan na maginampuay na ta pulos ta dunay kahuyangan maginampuay ta